Matod pa, wa ko na pagmahay maguna. Magsunod yun ko na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. O kung nga nung nahitabo ni no, aning akong problema, bebe. Naniwara ko pagsugod na tanan, ha? Bye, Dro, dali, bye. Sige. Kanta-kanta. Bro, kada buntag arig dire do ha kay magkanta-kanta ra kay. Bahala naglayo kay nalutupan, daghan sa kay kag pasit libre sa kakaon dito mo. Si Kutsel Arnold, di ba? Okay. Galiste, di ba? Oh, sige na. So, si Idol, sino nagpaminaw ng the way tripod? Di ba? Idol Galiste. Okay, are. Kanta na. Ano? Are. Ato mo tayo intro do. Ano? Ay. Wala ko'y paglaom. Ito, balance itong gabi. Ay, larga. Okay. Pasok na diri squad. Kana. Diha. Okay. Wala ko'y paglaom. Okay, larga. Kana. Larga. Karong wala. Okay, larga. Okay. Sakto na. Asa ko pangita. Kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ako ba kini ang nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahin na gyud pagkadakuna sa kalainan, unos ning kinabuhi nga miabot daw sawa na'y utlanan. Wana'y bili. Sige, dito lang mo, okay? Nahanaw na. Ulawanong pangandoy ko dijang kong paglaw. Ipakita lang imong kahayan. Okay. Wana ko'y paglaom, karong wala ka na ning bukton ko. Asa ko pangitaa ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Okay, daw na to. Kape ka? Kape ka, ha? Kaping matapang. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Oy. Pre, coach! Kung ni kumpare Pre, gabahanan. coach! Gabahanan ko kumpare. Dili. Pre, lang ko, pre. Isa nung anak kuha yun na. kong sulti nga, dali. Dali, pero nabasa naman ko yung muna-una nga, imo ko pasudlon. Amo ni nindot ka tasan. Nindot ka tasan. May bawaan na nimo ang imo sige tawo nga pasudon pagagdi. Kanang imo nindot ka na. Ako pa? Skang bilibag gina ko ni. Nabasa di nimo akong utok no? Uy, ako pa. Imo mo gani kong pakanon ron. Tugil. Isiga gina. Sa. Tagaan na sa di mo. O sa kita di mo sa kong pananaon ron be. Nga, imo kong dadon sa iyong suod, kay imo kong pakanon. Skang ilgiga. Di uli ni Pedro kayo ikaw. Tagan ko, pre. Tagan ko. Diha na yun ko believe di mo eh. Tanan yun believe na yun ko di mo. Kunya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong kayo nun. Kana grip. Grip. Kaya na askang. Ang inom pre. Kita di mo pre. Kita kayo sa akong pananaw, pre. Wala na ko masabi sa'yo. Parinunoy tabar. Tibur ko, pre. Hindi ko tabar. Tibur taon ko. Parinunoy tibor. Tibur taon. Bitaw, pre. Salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. Thank you, pre. Thank you. Lima na yun. Sa murang tagdi kong pare pre. Parinunoy tibor ko ganon. Peita sila na, pre. Tibor! Oy. Pauli na! Mari pre. Wapat ka matapang na baguan nga ka. Ay. Rida. Iba tawa pre. Palabon ka. Tibor! Ay. Saan ba? Pakulatan ka? Awarang Pre, muli sa ko kadiyot. Kung natahong ko ni Sige, kadiyot, bungot sa'yo. pre. Orbida, bungot. Uy, klaro mo na nao di pare. Wa katagan. Ay, say, Raja. Tay? Usama na. Usagot kang laki hado ajo kay planong manarbaho. Binasa ng istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Utok daan. Pero ang pagpangita mo, iwa. Hanggaw ba yan mo panarbaho eh? Para makatabang po ka sa itong kalisod.
Dili kay magsige ka lang higda-higda na. Ay, sa tatay, sa doon, bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda, tay? Proklamo ang lidang kubari ang musigit lingkod. Sakit ko no kayong lubot, por bida. Nya di yung barog, ito yung tuyok ng liguranan. Asa mo ito higda? Hello! Ah. Ito bagrabag yung kanahari. Bayo ito kanin katrero, no? Ha? Ikaw muna kayo balik di ba kakilong sa man, ha? Kining, tay, kuan ba? Ay, kining ka-high blood tay, noon sa mga taon kay. Don't worry. Karong umabot ka adlaw, mausab na ang tinaugan sa mga tao diha nimo. Dili ka na punso, kung dili, ikaw na si Don Ponso Bilato. Ay, nasad. O, sa, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Tay, gusto kang mo-abroad ko? O, say nga? Gusto ba kang mo-abroad ko? Asa ka magkunaw pa abroad? At Amerika. Ha? Muadto ko sa Amerika. O sa Amerika, ha? Panak ka malaw. Tuga-tuga kag abroad o di ka ka maumulitok sa lugar. Ah. Dili na Amerika. O, sa- Rabay kag nanabang. Amerika. Tatay sa doon, Amerika. Dili na Amerika. Ah, o, sa- Amerika. Amerika lagi. Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! Ay, ingon nga basta mo abroad ka nga to dito sa Amerika. Naon ka pagsulti Islam na Amerika. Tuga-tuga I'm going to America. Hello. Nunzo. Tuga mo ka, Claudio. Ay na lang pang-ambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan. Tagak na ka. Usa mo tang grado ni mo eh. Bugo mo ka tawag in English. Eh. Oh, bida. Grabe naman sa in English. Kantahan natin ka. Come on, come on. Tit, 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 tit. Tapos pinros niya. Hello. Kamo ka na mo in English. Try me, tatay. Try me. Try ni ka karon og makasuway ka sa kung kumo, Claudio. Singi lagi ko. May bawo ka. Karing mo mong anak taon. Mayon eh. Dili ni basta-basta. May naman English. Bugiro. Bayas ka guwang. Oh. Bantay ka testingan na ka, ha? Oo, go ahead. Kaubas natin. Usa? Padayon ba? Go ahead. Mamatay ka. Mahal kung kamatay ni bubuhaga ka, eh. Gusto ka mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Isos. Bantay ka. Go ahead. Hello! Mag-uihid ka karon. Sige. Try me, tay. Try me. Bantay ka, bantay ka. Try me. Si Piat gani ka karon. Lumpim doon ng kaldero sa imong na mga ka. Ay, sos. Stoy, mabinaw. Ah. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik po na tay. Bisik. Hand. Ay, ha? Sa tiin. Bisik ya po na tay. Feet. Naunsa ang taon kay feet. No na, kasayo na na. Bisik naman taon kay na taon na. Well, iso na tay. Bebe. Aritas English. Unya binisaya, ha? Sus, balihon. In English na bisaya? Oo. Sambot. Pinakabisik. Bugiro yun ka na. Bisik kay na. Uy, naunsa. Bantay bitaw ka karon. O, sige. Unsay binisaya sa ayos. Kabisik. May taon na taon tayo. Uy, mata! Sa nos. Ilong bisik. Sa tang. Diyos. Unsam kita to. Unsam na ng tang, di ba no? Diyos man na. Oh, basic. Pagkakidot ka. Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay. Kaya ang akong tatay ko, gusto rin yun siya mo pahuway ba? Dili pahuway tayo na. Hindi na siya makatrabaho. Mga na gusto ko. Gusto siyang makita na akong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko, pero listen man. Pero nakakita ko laing paagi. Yung Sara, asa ka ba, Claudio? Kapustura, o bayan mo, insert ka. Mura ka ba yung kontrakto ka nag-ghost project? Ang ngita ko trabaho tayo. Uy, milagro. Di nga bilagro tayo. Dugay kung gusto mo kitang trabaho. Uy, Yosa, usa mo ganong trabaho ang gusto ni mong sudlan? Kusinero tayo. Kusenero? Di ka magani ka maumulo to, bisang itlog. Bida ka na. Ito na ibro karon basic ang kinanako ng mga trabaho ay na na. Nasad ng basic ni mo. Duklong taman noong kakaroon na awaron. Tay. Napatudlo ko sa kong amigo. Kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar yung iwan ako. Kamahuki tay. Kada paglungag kanon. Kuwanggol mo! So tay, what's going on? Shout out! Pinatay. Ingon ko hilop! Taka ng English tayo. Hindi tao na shout out tayo eh. Usa mo na yung sakto mo na. Dili na shout out. Unsa na ka karon? Vlogger na ka ha? Kung dili shout out, usa mo di ay. Shut down! Hilop na, Claudio eh. Basta kay naro interview na ko tayo sa maabot ang among manager. Soy, sultihan ka, Claudio, ha? Dili itaw na lalim ang mamahimong kusinero.
Na, tao na sila training. Ay, so, basic na natin. Sa'yo na kaya na. Ikaw ang malabayan tamo tukan nga kumo ba? Awar mo awar na. Noon sa taon kayo, blood ba taon kayo kawin? Noon sa mga? Wes, testing ang taga kon makapasad magkakusinero. Bebe. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange hindi kaluto. Kasayo, biya na bisik man taon kayo na. Usaw lagi! Isog ba? Noon sa? So, ba mo orange maghihapon na? Paikon man! Ikaw ang gulbit. Oh, sayay! Tatay, uy! Gusto, wala ko ilay Diyos. Para masinso mo dato ko. Gamito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Pinatas lang ba Wa ko ilaing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kidhatas silong Mauni nga akong kagwapo. Kani. Pakaroing noon ko nga kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bayi nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sinanak ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ka di nga. Perbida. Muriak man nigsulti na ko gwapo ko. Hilom. Ihaon tarong ka. Pawaya! Okay na kayo na pastura. Nako kayo nga akong alahas ng pangsulob. Nya na kwarta. Nya gold plated akong alahas. Murag ka di na si Ro. Perbida. Hasta akong mga tudlo. Pulos doon na yung mga dagko kayong sing-sing nga gold plated yapon. Hasta pa nga akong kumagko, may sing-sing pa. Syaro, di mabigwit ako mga dagkong isda ni. Ano lang kastidahan. Murder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Excuse me? Yes, sir. Usay bugnaw ni mo diha? Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to nga na. Rose Pedro na, hangol kay disay sa anyos. Bida. Maayo, na may coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Kadagang gilas. Pero dili lang pa. Pero bahala na. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Ang sabi gusto mong ibutang, black sugar? Na, di black sugar. Man ka ni brown? Oo, di I know. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad, dong, ako asad. Katong bugnaw ha. Bisan unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag, nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa yung face. Familiar kin ako. Murag, nagkailan na ta. Ha? Diin man? Murag sa kwan. Yan na. Diin ba to ha? Akit ako sang inomduman ha. Hala, ako sa, nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko katong nagpailis kog cheque. Yes. Murag yun. Okay, actually, mag-atuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Okay, adto ko dito mag-withdraw kong cash down. Kaya dili mo ganahan mo lakaw, wak ko i-down cash. Pero kung wak ko ka withdraw kay, you know naman, it's Saturday, saradong bangko karon, di ba? Mao ba, sir? Tagdi naman sa withdraw ni mo sa bangko, sir, kada adlaw? Well, actually, ginagmay ra. Ay, panggasto sa mga tao na ko kadalaw. Tag 50,000, 50,000 kada adlaw ra. Hala, no, datuan ni mo, sir, no? Dili kayo. Oy. Ay, mo na namang coffee? I mean, ang akong coffee, dong? Yes, ako rin bayad rin mong coffee, ako rin bayad. Ay, sir, ayaw lang, sir, ako lang. Di ala akong bayad, dong, Uy, adako ani, miss. Wa ko'y kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha. I-apil na lang sa dagang, sir, para masensyuan na. No, ako na. Ay, sige lang, sir, okay ra. Ako rin bayad, ana. Kagamay ra, ana, oy. Tubig lang, oh my God. Okay, matod pa kay to refuse an offers an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod, ha? Okay? Ako din si Cloud. Just call me Cloud. Pila may sugilano ang tao nagkauyab yun yung duha. Unya, hangtod nga, naabot mi sa lugar nga kami yung duha. Alaw, ida. Anong kidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan ko na sa kong mami. Abi ni mga Mitch, ay kabala ka na. Pagkaslan ka. Kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon ha. Pader Dundun Barok. Pader Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Pader Andy Migrasyon. Pader Andy Satura. Pader Kate. O si Pader June Pradyang. Ato na mga suod ka pare. Si Father Lucas Inok, i-apil na Pader lang, Lucas Pader Lucas Inok. Hapit ko kalimot na. Pader Lucas, Pero apil pwede din nangadaghan kay pari? Ay, pwede. Uy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal. To pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry ha.
Kiss ko sa imong ilong sa. Ilong lang sa. Parat mo yung ilong eh. Parat. Gilok ba? Gilok ilong. Gilok man. Aris ubos ba? Gilok ba? Ayaw, anak lang. Di ko ay unsa mga ay. Karo bahala nimo. Hangad. Bahala na ko sa itsura. Sa pantahan. Kaysa supsupon ko ng liog ha. Hinaya kay sakit. First time ra ba ni nako, Klaus? Dili ni chicken ini. Unsa din? Buwi bawang. Ako yung siguro nga makuha na ko pagkababae ni Meds. Bisag dili kayong adong itsura, bati lang daong. Pero ako yung gwanta. Unya. Bets. Toads, Oh. ako nagisultihan sila si mami ug daddy nga magbinyo na ta kay maplus ko sa una natong anak. Nagpus ka? Nabduwis. Oh, ba? Pero doon lang tayo isulti taon ni mo. Ang kabaturan sa akong pagkatao-taon. O mangayo ko ni mo pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat. Kini ba? Ang tinuod. Tungod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon, Guid. Ako sa gani, naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi mo gudi ako, Dimates. Ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako ni ako ambisyon ko kasawag dato. Day, kada kwartahan. Hinungdan nga ng paduto. Dato ko, sing 50 sa kong gisuloob nga marang kadina zero. Pero dili, tinuod, piki na. Piki. Oh, Unsa ko silo ako niya? day. Silo ako sa kong gibuhatan ni mo day ha. Tungod mo di sa kong ambisyon. Silo ako day, mates. Nag-iilat ka. Kun maoy na. Silo ay tama. Kung di na ka makadawat, okay lang. Pero, nabdo sa mga. Kinalan yun nga ako na tubagon. Madubag ko sa bata nga karon nga nasimos. Nga numilak mo mayo inday, mates. Nga numal, ha? Tungod kay... Parihasan ko ni mo, pobrezang ko. Ambisyon ako nga makabana kong dato, pero pobreza di ay kang inahaka ka. Porbida. Murutag ekspresyon o dyan eh. Bangag sa ilong. Pakasli ko, kay mabdos na ko, pakasli yung ko. Marisip, sus! Mao niya akong problema kay nailad pa di ko. Ang babae nga akong giilad, labaw sa din mangigilad. O saan min ako ba, matipres? Wala ba ko'y gusto tao ni Bayhana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din ni Way nakot. Saan min ako nga mabdo sa naman ni? Parihog tambagi ko ninyo, be? Kung saan may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga nagpakairon ingon nga dato pero way nakot, ha? O saman, kung kaboy pasultihon, Claudio. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Good morning, good morning sa tanan! Good morning sa tupan. Good morning sa lutupan. Dako, good morning po sa lamban, Ate Chichen. Good morning mga ma'am. Good morning natong tanan diha. Ate Pres! Atong sender de ay gulyat. Atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Kilis Claudio, Ate Pres, kay ko ani siya taon, kanang unsay pangalan ni. Way trabaho niya, nang ilan-ngilad, lagi taon siya Ate Pres. Karon kita siyang babae nga, murag lahasan sa taon, bakit siya, sulo-sulo lahas mga pik. Kato sang babae, sulo-sulo lahas mga pik. Iyag pagyaban naton nga, nadaan niya sa lugar nga mabugnaw, nahitabo sila, napabdo sa babae. Gisultihan ni Claudio nga, maunay ako ang problema nga, dili ko tinuod nga dato. Nisulti sa babae niyo, sa man ni, di man siya ko tinuod nga dato. Niya mabdo sa ako. Diningo siya nga, what ba ko'y gusto ni Bayhana? Saan taon ni niya? Yung babae pakaslig yung kaulit, so wako'y gusto ba mapakasali? Ang taon niya, nangutada siya mabina nga, unsa iya buhaton, Ate Pres, ug di mo, unsa ko iya buhaton, kay babae mga si mabina na may Bible, pabasa po, naaba ko no sa Bible nga, ilad-ilad, kwarta-kwarta niya, naaba ko na, mabasa ko na sa Pariham Bible. na sa duha ko inilaray. Inilaray lagi sila. Inilaray sa duha. Oo. Di pobre eh. Puros pobre. Angkor siro ang anong pintas mo ang singsing. Grabe lagi kayo. Di na daha sa tong sa pobre. Ang dada, grabe. Ay, Ka maglaryong mini. O niya, Ate Pres? Unya? Kung sabay atong katambagan ni nila taon nga, mura parehas man sila. O, pagdayo na lang mo, saan nga ang sak inyo, anay silikway inyo, ang naitabo naman mo. Nahinayat na. Unsa? Okay ra oy. O, pagdayo na lang mo, pag-asawa na Claudio, kada si Mitch, kay, katon ra kag kuha na, ay. Gugma. Gugma. Amerikano sa nga na Mitch. Oo. Masawa na. Masawa na. Masawa. Bam! Ang sa'yo basa na ito niya. Be. Kung ay ko ka Kaya diri sa bibili ay patungaan og 50 pesos.
kung ari ko kat panultihon Goliath, no, malahi man sa inyong pamahayag, no, panultihon 12, versikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Dili. Sa igo kayo, no? Igo. Iyang gitinguha, wag yung makabuot. Wag yun. Kating sugamat. Sugaba ko. Balik. Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha apan masapian ang pugihan. Ako tinood. Bulan padayonon. Dayon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon. Kaya ang iyang pangandoy namatay. Gusto na siya magpakabuhi, gusto siya madato, puro mo sila ng ilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Kadtong gingon imong Goliath pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo supak. Ano man ba? Pangasawon nimo na parehas mo way trabaho. Ngiti sila trabaho. Ayaw pangasawa, panarbaho apan sustento ang bata. Kay ugi mo ng pangasawon, duha na mo diha magkamang. Akaluoy sa ayaw lang ba atol na yung pabang sawa. Suportaan man ang bata. Oh, niya, ang babae tao di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala di. Kaya ako isustinto ng bata. Ay, ni ko ano Hindi mo mangita pa kang 16, kau nung sagbat ka. Balik ta Goliath. Di siya lang sustento draw niya. Ikaw lang pangasawas bata o babae. Ako nasawa. Sa'yo na mo. Tanawas ko sa mga ganang. No, mamili pag yun. Ipangako naman ko. Ayun, nalo pamili, Drew. Oy, Balik. O, dahil ginanig daw, Balik ta no? Goliath. Ang Dahil inyong ginanig daw, no? Kani. Sa mga nga. Kani, ito isa. Katong gikugos na ko sa... Okay, balik mag-ukat ako wala ko itong oras. Okay. Ang kagati Priscilla o ang imong Goliath, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Maningkamot silang duha. Kay, sa ilang pag-inilaray, ni Ma'am Drosman, mainta to, wato sila magbuhat o kanang itawag o kanang abnormal sex. Kaya kanang ingon lang na pakigilawan sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon ka ni Ma'am Drosman, pangasawon lang. Sabi uban Goliath, kung way trabaho no, mingon ang laki, pagkuha ang bata. Basta babae mo, decision, ipagkuha ang gisabak. Di sa maayo. Duble lang sa... Pilim ayo. Karon, ingon Pedro, ingon man tigula to sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sa pangasawon lang, unya manarbaho, mahitang trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Ha? Maano? Mamo. May suggestion. Oy, kasi nga na itong sinder. Si Kon. Sa'yo na, Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Itutuho ko na. Salamat ko na. Kuna ko ay puzzle, kihan.